and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Ay, ang akong matubangan. Imog gisikaran. Shit! Tigalig. Mapiktaran ang atong liwat ini. O si atong liwat? Natural ato. Kaya ikaw may akong buhagayan ining natigom na kong sperm. Nadugay ng wa magkagawas. Kaya sab ko gusto nga maghandjob. Di ako din planong buhian uban nimo. Tinuod yun ay nga plano ko na mong luguson. Wa ha? Nan, nganong pugos ko ni mong gidadi niya? Nga naman kumananghid ko. Sugot ka. Dili! O mo nang gipugos ta ka. Ano yung malagipisa kong saon? Aray! Aray! Pahis! Aray! Aray! Ha? Kaitam ka oy! Nakadaghan na ka na ko ha? Sige! Sige! Usa ka hapak! Ug hagat na ka! Oh! Hapak sa! Kausa na lang! Hapak ba? Anong mihuno man ka? Usa ko buang? Hagkan pala ko ni mo? Hoy! For your general information, lakip ang ako ngabil virgin pa no? Maong... Gihapkan ko ni mo. It's no longer virgin. Ako na kang hagkan. La! Ano to? Singgit sa kong pinangga. Iyang tingog to. Di ang payag. Naasadad na itong bugiro. Mudagan ko. Dasmag ka na kong pultahan. Yak! Map! Bintot! Agay! Wala ka na sa sahog! Ganong kalit ba ni mong gablihan? Dasmag ka ang tanang kong pultahan. Agay! Luwas hong dati kagay ka na nakabugiro. Kay ako ang ngayon ni mong mahimong uyab pinangga. Kaparihas lang mo. Agay ang akong lugit. Ay. Miko, ibog ipatiran pinangga ang akong lugit. Ano man? Pag-uban mo diyang duha, mga manyak! Manyak ko? Nga naman! Hoy! Ikaw! Anong ngisi-ngisi man ka? O sa'yo mong ibuhat nili, ha? Anong gitaal mo sa dinay? Hoy! Hoy! Ayaw mo biyahe rin, hoy! Ay! Kasakit pa sa kong sibot ka na umod. Gitiwasan pa sa kong pinangga og sikad. Ang akong atubangan, ay, sakitas kong lugit, eh. Maglisod kong balog. Aray! O, tabangi ko ninyo, oy! Ayaw kayong biyahe, tali! Dahil, lili! Day! Balik, day! Salpahis! Uy, batasan! Manyak ang bugero! Animal siya! Siya pa'y unang lalaki na nakahawag sa kong abil. Manyak siya! Pero... Lumoy kayo ang iyang abil nga may hawag na ako. O kaumot sa iyang ginhawa. Dili. Nga na pa na ka nahuna pa magkuana. Naglagot ko niya. Ang manyak siya. Salpahis. Kung nakagusto siya na ako, di na lang manguyab og tarong. Uy, batasan! Oh! Nagtuogit siya. Katinudon ko ako gisulti ka ganinang hilabdan ko siya. Pero, tinuod nga virgin siya. Cute ka siyang tanahon nga nahadlok sa posible kong buhaton nga ito niya. Misiga ang iyang mga mata. Naklaro nino na kong kulor ini nga brown. Pero, angayan kasi sa kulor siya mata. Taas siya. Apan gaan na kay siya nga akong gialsa. Damn! She smells good. Mura wa siya sa isla magpuyo. Ug ang iyang panit, ang iyang kotes, hamis kayo. Mura siya anak kong dato.
Malagyan tingali siya pag-atiman siya nga puhan nga nagpadako niya. Lili. Nga nung nagsigim kagyaw-yaw pa nga Lili, dungog ko. Inko, o siya apelyidong Lili, Inko? Kuhaan ka na dyan, doon sa kung tarong sa istorya. Yung apelido, Oh, kuhaan ka ng Monson. Kay Monson man ka ng iyang apuhan. Monson. apelyido siya nga puhan ang iyang da? Oo. Sa iya din nga mahal. Wag man kumasayod. Apan diyang miabot ng dapita ka na sila si Taling din kani adto. Si Lili lang ang iyang gikauban. Tapos anyos lang niya itong higayon na ka ng butaan nga gidadin ng Taling. Dili taga din sila si Iya Taling? Dili. Ug wasab siya gisultihan bisan kinsa dinhi kung diin sila gikan. Basta kay midayo ra ka na sa dinhi ug way bisan usang pasyente ug way kaila. Ha? Tita? Hennessy. Tita, nalipay ko nga nagkamata ka na. No. Dili mahimong buhi pa ko. Gusto na kong mamatay. Apan kadong kiluwas magkunin mo. Did I tell you nga pasagdan ako? But tita, Laptanon ka. tita, I'm sorry. Gusto na kong mamatay apan ibok kong gipukad. Nakita ko na utang akong pamilya. Si Daniel ug si Larry. Nakauban ko na utang sila karon. Apan nganong nanginlabot ka man. Ipasagdan utang ko di mong mamatay. I wanted to die, but you didn't let me die. Because I care, tita. Oh, Inahan ka sa pugtong lalaki nga akong gimahal. Ug di ko makatugot ka kutluon mo ang imong kinabuhi. Tita, please. Ikaw na lang ang nahibiling handumana ni Larry na ako. Malipay na ko mataki kayon nga makita ta ka. Ug dihang nakita ta ka ni atong hikayuna nga nagkadugo. Ingon og sa gibati kong hinay-hinay nga gikuhaan ko sa Ginoo sa kalipay. I even asked kung unsa nahimo kong sa kung nganong hinay-hinay niyang gikuha gikan ako ang mga tao nga mahinungdanon alang nako. Tita Divine, sama ka na sa akong inahan. Tungod kay inahan ka ni Larry. Maong please, ayaw na katupuhan na pag-usap. Ayaw kong biyay, tita. Hennessy, Please. you care for me? Bisan kunwa na si Larry. Dako paghihapon ang ako pagtuo nga buhi pa siya. Deep in my heart, I know, buhi pa si Larry. I could not mourn for him. Kahawang lang ang gipati ko og kamingaw tungod sa iyang pagkawa. Hennessy, Ug andam ko magpaabot sa iyang pagbalik, tita. Paabuton ko si Larry. Paabuton ta siya. Hennessy? Dave, Niya ka? I need your help. Sa unsa? Kung may mahimo kung bisan unsa Hennessy, akong buhaton. Just to make it up to you. Pwesta ko kag mahimo. Unsa ka na? Nasayod kong buhi pa hangtod karon si Larry. Hennessy,
5 na kabuan na nakalabay. You think, dili siya mo pauli sa ila kung ugaling buhi pa siya? He could be somewhere, Dave. Mahimong giadap lang siya og laing tao. He's just somewhere, and he needs our help. Gikinahanglan lang nga pangitaon ta siya aron maabot ta ang iyang nahimutangan. Hennessy, You need to help me. Let's find Larry. Ipadayon ta ang pagpangita niya. asa? Sa lapad nga dagat? Come on, Hennessy. Wala nahimo ang taga-Coast Guard sa pagpangita niya. Kita pa ka ha? And besides, kung pa siya sa dagat, hangtod ron. You think he will make it sa gidugayon? Ikaw ang hinungdan nga nawa si Larry. Busag gikinahanglang tabangan ko nimo sa pagpangita niya. And I don't care. Bisan asa pa kitang spidnuha maabot. I need to find Larry. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!